Human mahunong og duha ka tuig nunod sa pandemya, fluvial ug foot procession alang sa kapistahan sa Birhen sa Regla matigayon na karong tuiga. Aniya ang report. Karong Nobyembre 5, ipahigayon ang Walk with Mary nga manukad sa Lapu-Lapu City Hall sa alas 4:30 sa kadlawon paingon sa simbahan sa Birhen sa Regla. Pagka Nobyembre 12 nga mao ang unang adlaw sa nobenaryo, ipahigayon ang fluvial procession. Sugdan kini sa usa ka santos nga misa sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Marigondon. Gikan sa simbahan, dadon sa Roro Port sa Cordova ang imahin sa Birhen ug didto manukad ang fluvial procession nga magsugod sa alas 6:30 sa buntag. Kagahapong adlaw, usa ka coordination meeting ang gipahigayon uban ang Fiesta Committee ug ang kadagkuan sa simbahan ingon man ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga moabag sa maong kalihukan. Matod ni Reverend Father Renante Joseph Ga, Kora Paroko sa Birhen sa Regla, nga nasabutan nila uban sa Coast Guard ang gidaghanon sa mga sakayang tugutang makakuyog sa fluvial. Ang kagahapon nga meeting hisgot nga kung mahimo mga sakyanan dili lang siguro siktohon gyud nato kay kapin sa duha ka tuig in taon wala ta naka-fluvial procession, pero kung mahimo ang number of passengers i-limit. So ang magkuyog nga mga sakyanan magpalista lang pod para mahibaw-an nato malikay ta sa mga kakulian. Samtang ang Grand Procession ipahigayon sa Nobyembre 20 sa buntag, bispera sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Tungod kay luag na ang mga quarantine restrictions, napanglantawan sa simbahan ang pagdagsa sa daghang mga deboto gikan sa ubang mga dapit. Subay niini, gidugangan og usa ka misa ang mga schedule sa misa nobenaryo. Kung weekdays, alas 7 sa gabii ang katapusang misa, samtang sa weekend, kutob sa alas 7:30 sa gabii. Basically, ang tanan nga mga kalihukan before pandemic balik na. Ang nakalahi lang karon padayong gihapon ta sa at least minimum protocols nga mag-face mask lang yun ta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisda.